Sa dihang ang kadaghanan kanato nga tulog pa, adunay mga magtutudlo, nga bisan, wala pa may pakita si Haring Adlaw, nagsugod na sa ilang panaw. Dili para sa kaugalingon ng kalipay, kundili para sa usa ka mas dakong misyon. Gikan sa ilang panimalay sa sentro Barangay Tagbay, sila mobiya, pinaagi sa pagsakay og motorsiklo. Diin ilang maagian ang dalan nga wala pa na semento ug duol sa pampang. Hangtod sa bahin diin taman ang mamahimong maagian lamang og motorsiklo. Ug diin sila magsugod og baktas panaog sa sitio Pigasaan. Usa ka sityo nga nahimutang ubos sa kabukiran sa Barangay Tagbay, Samal District, nga duol usab sa kadagatan niining isla. Sa matag higayon, dili sayon ug dakong hagit ang pagbiyahe padulong sa sitio Pigasaan. Gani, atua silang giubanan, kuyog mismo si Honorable City Vice Mayor Richard Chan Gindulman ug ang kinatibuk ang team sa City Vice Mayor's Office. Dili sayon ang ilang dalan, ang matagtikang puno ug risgo. Morning sir, kuan sir ba? Unsa man imuhang paminaw sa imuhang mahulagway nimo ang imuhang pag travel padulong gikan sa sentro padung diri sa baba sa imuhang eskwelahan sa Pigasaan sir? Matawag gid siya kuan. Sakripisyo gyud ning pag-anhi diri Kay di laliman ning among dalan ko diri. Gawas sa layo, lisod pa jud. So mao naman ang dalan katong tunguna nga gi-bulldoze na sir no? Mao ni siya ang kuan gyud katong unang giabring nga karsada. O katong unang giabring nga karsada ba? O niya na kuan na lang siya. Naguba siya sa ulan tungod sa kusog ng mga ulan. Itong una maabot man ang sakyanan nito sa ubos. Oops. Okay. Exercise na. Warm up pa ni. Adunay duha ka pamaagi aron maabot ang sitio Pigasaan. Una, kining delikado nga bungtod ilang ginabaktas. Kini nga mga lakang dili lang pisikal nga hagit. Kini usa ka pahinumdom nga ang edukasyon para sa uban gikinahanglan og dakong paningkamot ug pagkugi. Human ang kapin isa ka oras nga biyahe, maabot na sila sa sitio Pigasaan. Layo kini sa kasaba sa syudad, apan duol sa kasing-kasing sa mga nag-alagad nga magtutudlo. Ang ikaduhang pamaagi aron makaabot sa eskwelahan mao ang pagsakay og bangka. Gani pag-abot sa sitio, gisugat ni Vice Mayor ang pagdunggo ni Lolo Ben ug iyang apo nga estudyante sa Pigasaan. Dwin, may buntag nimo diha. May buntag pod. Katong pag gikan pag-asa-asa na pita? Mambago. Sitio Mambago pero sakop na siya sa Pigasaan. Pigasaan gyapon. Tagbay gyapon nga side. Tagbay gyapon side. So sa may experience nimo inig mo padulong ka diri ug magsundo sa iya. Kuan dali raman dito. Magkadto ka dito, maghatod ka. Hatod kuha raman ni. Pa may kuan ni, magdugay. Paggawa sa eskwelahan, hatod na pud ako. Pero ulan init na, unos og kuan. O magdagko ang bawod, magtas na. Baktas lagi sa babaw. Diri sa may kaning pangpang, agi diha. Pero agi yung kamang-kamang. Lahi man pud ni Mambago kay daplin man pud ni dagat. Dagat. Mao gyapon dito. Nami kanaugan dito. Kung dili bukid ang agian padung sa sityo, ang balud sa kadagatan usab ang ilang atubangon. Inigabot sa mga teacher sa eskwelahan sa Tagbay Elementary School Pigasaan Campus, ayha pa sila magsugod sa pagtikaw-tikaw. Dinhi sa gamay nga room sa eskwelahan nga nahimo na nila nga ikaduhang panimalay. Silang tanan
magkuyog sa pagluto, pagpangape, pagprepara sa ilang mga kaugalingon alang sa ilang mga klase, ug diin sila dungan nga mangaon. Niining eskwelahan aduna lamang sila'y upat ka classroom, nga adunay kapin kun kulang 45 ka mga estudyante, gikan kinder hangtod grade 6. Aduna sila'y upat ka magtutudlo, usa ka teacher sa kinder, usa sa grade 1 o grade 2, grade 3 o grade 4, o grade 5 o grade 6. Luyo sa mataghagit sa panahon sa tulungaan, anaa ang mga tawo nga wala nagpalupig sa kalisod. Si Mr. Melchizedek Solmiron nga mas ilado sa ngalan nga Sir Iding. Ang akong experience good mahulagway na ako nga usa ka peligroso, challenging kayo, risky no nga adlaw-adlaw nga kanang ginabuhat namo. Kapo gyud siya kanang gitawag nato og nagyoy kinahanglan nga kusog nga ihatag alang sa pagserbisyo sa katawhan grabita. Muna makana ako nga challenging siya pero nakamotivate siya nga ganing mo serbisyo tinuoray sa paaging nga ingon ani kanang kinahanglan nimo nga mo sakripisyo sa imong kaugalingon. Wa magud ta kay balog unsay mahitabo sa dalan labi na kay ang agian namo lasang nya karsada nga Bakilid. batuon nga na ba naay mga panahon gani nga kanang naay mga hulga jud sa kanang gitawag natong hulga sa kinabuhi kay sa unang panahon na tisingan namo nga naay mga halas ba nga nabaniog mo to nga peligroso gid ang kinabuhi matag adlaw nagyud ang hulga sa kinabuhi sa mo ang pag-anhi diri sa eskwelahan. Pila na mo katuig nga nagtudlo gyud diri? Sa ako ang kuan na ako'y 16 years na ko diri. Bali ako may unang nabutang diri since nahimo ni siya nga sa DepEd. Nga ako na gyud kay before kuan lang man ni siya. San Pedro College mo ay nag service provider. Unya katong time nga gihatag na siya sa DepEd. Turnover na. Giturnover. Ako may unang nabutang then 16 years na. Then sa 16 years nimo as first hand nga teacher nga na-assign diri, then imong asawa mag 9 years na pod. So unsa ba mo nga kasinatian ninyo being couple gyud nga nagtudlo gyud dinhi? Lingaw siya. Kay sa una sa pagminyo namo nag-edad akong bata og 3 years old, gidala na namo ang bata diri. Okay, diri. So hantod siya na grade 4. So ang among kinabuhi sa una nagaanhi diri uli ginadala mo ang bata since bata pa gito siya. No, nga na mga to nga sa unang panahon makaana ko jud ko nga kanang lingaw siya kay murag journey na mo mag-asawa kauban namong anak. So first nimo nga pagtudlo gyud diri way back 16 years ago, unsa may feeling nimo nga giingnan ka sa DepEd nga okay, Melchizedek. Naamang gyud ka sa biblical nga pangalan na gyud sa almanaki. Melchizedek Solmiron, ikaw mo masign dito sa Tagbay Elementary School, Pigasaan Extension. Unsa imong feeling? First kuan jud siya kanang hesitant jud kay ko. Kay siyempre fresh graduate man gud ko. Fresh graduate ko niya. Wala pa jud kay ko ingon na kanang taas jud nga experience sa teaching. Nya diri ako ra pa jud isa. Wala ko lain nga pwede nga kanang kapamaraygan og mga strategies uban pang mga kinahanglanon. So yung anak gyud siya no. Ako ang feeling sa una medyo naay hadlok na asyay gitawag og kanang pag-alangan pero tungod kay kanang naamang gitay heart nga to serve. Mo tong nag-ana jud ko nga kuan. Ang pagpili sa kawa isip teacher diri is a blessing. Kay ang tinuod yun nga namin hitabo. First, giingnan ko nga ako mo teach diri. Pero under sa katuganing naapag itoy school board di LSB. LSB. Mo to ang principal si Sir Flores pa to. Pag first sa kuan, first day of class, ingon din siya nga duty dito sa ubos. Duty pug ko. Pero wala pa kayo pila to. Sige lang kay ako alay ikuan follow up dito. Pero ang saad ni Sir Recolito ato on the time,
ana siya nga LSB lang sa ka ha. Kung kuan tagaan lang kag item pagkasunod pa kay namin nakauna ba mga ubang mga teachers. So gamay rin diferensya nyo sa akong misis kay Mm. LSB paid man pud siya. Nag 19 years pud siya sa Oh. DepEd. Pero blessing kay siya. I don't know ha kung mga inana ba nga basta kay taas-taas mo siya. Oh. Nahimo siyang blessing kay pag abot ato nga time naman gud siya. Guys. Mm. Nga kanang mga 1 week na siguro kung adre ko wala ko papil jud. No. Niingon si sir dito sa kuan kang sir ko to nga sir nara ba ta isa ka tagapigasaan nga imong gi kuan imong gi-deploy didto. So nga ay tuod no. So karon ni ko na sila nga nababay LSB nga kuan pang LSB. Wala naman nahurot naman. Pero nainhabilin nga kuan kanang item jud siya tulo. Dito na hatag sa kuang isa. So nagdito ko regular. Mo makana ko nga ang pagpili sa ko diri is a blessing. Ang ikaduhang naabot nga maestra sa eskwelahan mao si Mrs. Donna Solmiron. Nag-start ko diri sa Pigasaan as volunteer teacher for 1 school year. Tapos pagka next year, kanang grasya sa Ginoo nga na-hire ko. And then this year, mag 9 years na ko diri and although lisod ang kanang dalan, pero kanang padayon gihapon nga para mo serve sa mga bata kay fulfilling kayo nga makita ang mga bata nga kanang makakaton pinaagi sa amoa labo na og kanang moadto na sila sa higher year kanang makaingon ka ba nga kanang wow naabot na sila dira ano niya part ka sa ilahang journey kung asa sila karon. Ako ang mensahe sa ako ang mga bata no nga nag eskwela og pareha ing ani gud nga layo padayon lang gud mo kay kanang dili man ta makapadayon sa unahan pag dili ta magsugod sa mga lower nga years so padayon lang ta kung kanang nya i-value ang inyong ang mga tao nga nasa inyong journey sa inyong pag-eskwela labo na og nana may maabot puhon labo na sa inyong ginikanan kay dili lalim ilang sakripisyo para sa inyong kanang ma-provide inyong mga pinanginhanglan inyong mga baon, inyong mga projects o pamiliti adlaw-adlaw. So aside sa mga parents, inyo pong mga teachers nga mo'y nagmatuto sa inyo gikan sa gamay pa mo hangtod na dako na mo. Bago pa sa serbisyo si Teacher Dan, apan pinaagi sa dedikasyon nga iyang nakita sa mag-asawang Solmiron, nahimong inspirasyon para kaniya ang pagpadayon sa pagtudlo ni ining tulunghaan. Base sa akong isa ka tuig nga pagtudlo diri sa Pigasaan. So dako kayo kung adjust akong kaugalingon kay since pag-start pagpamuyon ako nani sa patag lugar. So pag tawag sa ko gikan sa DepEd nga diri ko ma-assign. First time na ako diri nakaani. So pag ani jud na ako diri so na shock ko or na speechless ko sa lugar. Tungod sa baktasunon, tungod sa kalayo, dili masulod ang motor. Then first na ko pag ani wala po'y kuryente, solar lang ang naa. Mutong wala ko pud nagduha-duha na kuan lang ko na speeches lang ko. Di lang na ko ma-picture aton sa pero decidido gyapon ko, nara gyapon ko, kursunada gyapon ko nga mopadayon diriya sa pagtudlo. Then sila sir pod sa pakiginabi nako sila pag-istorya sa panahon nila ni sir. Grabe makaingon jud ka nga grabing sacrifice jud na labaw jud silang kinabuhi ang pag tudlo nila diriya tungod sa unang panahon nga ang kalsada lisod paagian, way kuryente. So, di na ko ma-picture out yun ang grabe kalisod ni Sir Sana. Kung napay term lagi ng hero, so wala julain to, si Sir na yun, so si Ma'am. Samtang pinakabago sa ilaha si Teacher Honey, nga misugod lamang og tudlo sa Pigasaan campus ni ining milabay nga duha ka bulan. So akong first time diri kay 2 months pa nako diri. So una jud ako diri kay naghilak jud ko kay sa dagat miniagi. So anak ko na hala, unsa day ni diri anong diri man ko ibutang Lord, ganun na ako diri. So dagan kay ko claim. Pero pag abot na mo diha, so na-amaze man ko sa lugar. Hala nindot man day diri anak ko. So nitungas namin ko kapoy nagtungas diri no.
So pag time na ko pag-abot na ko diri, ang akong hilak dito sa dagat nang mag 20 minutes ko dito nagsigig pamati dito sa dagat. Ano ko pag kita na ko dito sa mga bata, magkanang naong sa akong heart. Kanang anak ko na, Lord, kanang diri jud ko nimo ibutang, Lord, anak ko. Pero pag abot na ko diri, nalipay ko akong heart, lahi akong pamati. Labi na nakikita na ko sila Ma'am Donna, si Sir Iding ug Sir Dande, anak ko, sila gani kaya nila diri no. Ako dili na ko kaya nun na para man po ni sa akong pamilya. Kami as a teacher nag-agwanta pa rin sa mga bata no o para sa mga taga diri. Okay, nag-agwanta mi mga teacher na tungas, mulugsong diring dapita kay para po sa future sa mga bata o para sa edukasyon sa mga bata. So akong hangyo lang na magtinabangay mi no as a parent o as a teacher, so kailangan partner jud. Pero kanang kung magtinabangay kabalo ko na mulambo jud ang tanan. So sa mga bata pod same pod na kami as a teacher tan-awon pod na kanang willing kayo mi mutudlo para sa kabataan, para po sa ilang future unta tagaan pog bili ug magtinabangay pud mi. Dili lamang ang mga magtutudlo ang nagpamatuod sa kalisod ug kabugat sa sitwasyon. Ang mga ginikanan, sila mismo nakakita ug nakaamgo sa dedikasyon sa mga teacher. Ang among mastorya lang pod about sa mga teachers is pasalamaton kayo mi kay dako kay sila sakripisyo para sa amo ang mga estudyante. Ilang gi-give up pati iyang na sila'y anak nga na dito ilang gibiyaan para sa amo ang anak. Tapos ilang wala nila gibati ang ilang kakapoy nga maglugsong tungas. Mo na isip amo nga ginikanan mi kung unsa may mga panginahanglanon or kinahanglan buhaton diri sa eskwelahan. Among ginasuportan ng among teachers og pasalamaton mi sa Ginoo nga naabot og natagan mi diri og 5 ug 6 kay dati grade 1 to grade 4 lang ang among estudyante dire. Tapos ang 5 ug 6 magtungas na. So mauto nga pasalamat mi nga naabot na ami duha ka teacher na nadungag para sa kinder ug sa grade 5 ug sa grade 6 na mo baga sa amo ang teacher diri Ako isa ka ginikanan. Mapasalamaton ko. Sorry kung materi aya. Mapasalamaton ko sa amo ang mga teacher nga kanang ang ilahang dedication sa ilang profession, grabe kaayo ang ilahang sakripisyo to touch para mahatagan lang og pagtuon ang among mga estudyante. Dako kaayo ang among pasalamat sa inyo, Ma'am, Sir, labi na kay Ma'am Donna, Sir Iding, nga sila ang pinakauna diri nga nagtudlo sa mga estudyante. Nadungag na lang si Sir Dan and then follow by Ma'am Honey. Dako ang among pasalamat sa inyo ha, Ma'am, sa inyong profession, sa inyong dedication nga kaya ninyong isakripisyo ang inyong mga pamilya towards sa amo ang mga anak para matagaan ninyo mga kaalam. Daghan jud kayong salamat gikan sa gikan sa kuha. Kasing-kasing daghang kayong salamat mao nang sa inyong paghatag og importansya sa mo ang mga estudyante. Kami usab, ako isa ka ginikanan, muhatag usab mi sa inyong panginahanglanon. Unsay problema ninyo nga need ninyo ang amo ang presensya mga parents na ami kanunay musuporta sa inyo bisan pa man og pila lang mi pero naadjud mi sa inyo ma'am para sa pagsuporta pud namo sa inyo nga paghatag ninyo og bili sa among mga anak. Daghan kayong salamat gikan sa mua. Thank you kaayo. Sa pagbisita ni Vice Mayor Richard Changin Dulman sa Pigasaan, lakip usab sa atong gipahigayon mao ang feeding ngadto sa mga estudyante. Kinsa nagsilbing inspirasyon sa upat ka magtutudlo. Nataliwala sa tanang kalisod sila nagpadayon. Hilabi na si Sir Iding nga mao ang pinakaunang maestro sa Pigasaan ug sulod sa 16 ka tuig nagsilbing ikaduhang amahan sa mga estudyante. Daghan na kagyan ako the revise ka na ay mga time na gani nga kana pong na stress ko na kumbaga murag
Nagka-anxiety ka o ano sa ba? Yes, tinuod na siya. Sa Mm. panahon na, katong mga unang tuig pa lang yun, grabing adjustment atong mga panahon na. Gani, kanang naabot yun sa point na kanang murag, dami na i-give up ba? Mm. Oh, pero kay, naa naman yun ang kuan situation, gi-embrace na lang ako, nangita lang yun ko paagi. Pasalamat lang yun ko nga na ako'y Ginoo. Isa yun na nga kuan, kay kung wala pa yun siguro pag Ginoo, Mm. ambutan di ko kabalo kung naapa ba karon. Kay katong mga panahon na grabe gid kayo ang kuan gitawag na to anxiety. Tama yun ka anxiety. Pero man na lang salamat sa Ginoo kay gitagaan ko niya mga blessing. Mga through- kadasig. through sa ako mga kauban sa ibabaw nga siyan ko nilang encourage na sila padayon lang. Antun nga na murag nadawat na ako ang kamatuoran kay ano gid na yung kinabuhi. Nga naabot ang time nga gidugangan ko nila mo to na ko'y kauban. So kay every time mo gawas ko sa classroom kanang gahapon grabe bugata gid sa kong pamati. Kapuyag gid sa kong pamati kay kana ganing imo tanan ba? Lagi. Imo tanan ang kuan wala kay kasumbungan ini time nga na tay vacant wala kay kaistoryahan. Nga ba? So mo man na siya sir, biblical man na no. So sama gud sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan. Nakita niya nga uy kanang murag kulang man nga puro man hayop dapat na ako'y buhaton ani. So gibuhat niya si Adan. Murag-murag ikaw na. Murag ana gid. Lagi niya karon ana sa kalibutan si Adan. So pagkuan niya karon nga murag magkuwang man akong kinabuhi. Wala gipatulog siya sir. Gipatulog si Melchizedek Sulminor. Mantod ni abot imong wife duha na mo. Tinuod yun na siya. Bitaw, di ba? Nakalag yun ko nga gidistin yun ang akong asawa gidistin yun sa Ginoo para sa kwadriya. Makita nato ang tinuod nga hulagway sa gugma ug sakripisyo diri sa mga teacher sa sitio Pigasaan. Diri ang pagtudlo dili lang propesyon, kundili usa ka misyon. Sa matag tikang nila, ilang gipakita ang istorya sa paglaom. Sa mataglakang, ginasiguro nila nga adunay kaugmaon ang kabatanunan sa sitio Pigasaan. Silang teacher iding, Donna, Dan, ug Hani, kansang miatubang sa kalisod aron lamang ihatod ang kahayag sa edukasyon. Sila ang tinuod nga mga bayani. Bayani nga walay medalya, bayani nga walay entablado, apan bayani nga nakabutang sa kasing-kasing sa mga kabataan o komunidad. Kini nga dokumentaryo usa ka pasidungog alang nila. Usa ka pahinumdom nga ang tinuod nga gahom sa edukasyon wala sa kadagkong syudad o modernong teknolohiya, apan sa gugma ug sakripisyo sa mga teacher nga sama nila.